Dang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpapiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo gianda. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kompleto na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo Jesus, way makatupong sa ngalan mo Dios. Iyang pulong mo kinabuhi ko, iyang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, Dios nga mo'y naghatag ka na mo og kadaugan, kalampusan, Dios nga naghatag ka na mo sa mga panalangin nga mong gikinahanglan. Imo kaming giatiman sa imo mga pulong, imo kaming gipahinumduman sa imo mga pamaagi, ug imo kaming giligon sa imo mga saad. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamo, nga sa tibuok adlaw kami imong giubanan, gipanalipdan o gipanguluhan, o padahin may padahin namong nabatunan ang imuhang mga saad, ang imong panalangin, nga bisan pa sa among panag-uban karon Amahan. Salamat nga imo nasab kaming panalanginan. Salamat nga imo nausab kami nga ligunon, dasigon, tagaag paglaom, labos sa tanan, kadasig kainit sa pagpadayon sa pagsunod kanimo. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen og amen. Mayong gabi sa matag usa. Dalaygon ang Dios nga padayon nag-uban o padayon nga
atiman sa ato ang matag kinabuhi. O salamat ta sa atong buhi nga Dios nga ihatang gi panalipdan, ihatang gi panguluhan sa mga pulong, mga mensahe kanunay ang Dios nagpahinumdom. Og dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og higayon nga bisan pa man ang ato ang pagsugod medyo nadugay ta tungod kay naghakot pagpugyud may kaganina og graba para pod sa ato ang flooring karong Merkulis sa ato ang balay alampuanan, balay tigumanan. Ug ang ato karong panag-uban mga kaigsuonan, maghisgot ta karon sa usas mga pangutana nga miabot diri pod sa ato ang programa mahitungod sa simbahan. Og naay mga pangutana mga kaigsuonan nga nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan. Og tanan bang simbahan nakatabang ba sa tao? So nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan? Unya tanan bang simbahan nga makita nato sa tibuok kalibutan or bisan gani sa ato ang palibot, sa ato ang nasod, tinuod ba nga nakatabang sa tao? Okay, mo ni ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan. Alang nimo, nakatabang ba ang imong simbahan? Or nganong nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan? Og sunod na to nga tagaan og pagtagad, tanan bang simbahan katabang or nakatabang ba sa tao? So pwede gyud kaayo nga ato ning hisgutan kining pangutana nga miabot diri sa ato ang programa. Og sa dili pa nato ni hisgutan mga kaigsuonan, ato sa nga tagaag pagtagad ang mga mensahe gikan sa ato ang mga igsuon gikan ni Wing Alcaflo. Maayong gabi pastor ug sa tanan diri sa Facebook live. Si Paulino Tenorio, maayong gabi mo pastor, salamat sa Ginoo nakasabay na sabko karon sa programa. Og si Esther Pasa, good evening. Pastor Gideon watching here in Kalunasan. Maayong gabi may pagpaminaw nimo diha Sister Esther. Og maayong pakig-uban ni Marilyn Krampatana Sumukla. Maayong gabi pastor. Salamat, maayong gabi. Og daghan na pod ang mga nag-message diri no matud pa ni Mylin Mylin. Maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo nga amon usab mabati ang iyang mensahe. Shout out ko sa akong tulo ka anak, Marjorie, Mildred, Marijoy og ila pang mga kauban gikan sa Pagadian City. God bless. Salamat kaayo. Kumusta mo diha sa Pagadian? Maayong gabi, maayong pakig-uban ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagmadasigon sa pagpaminaw sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Si Lorna Sirdon San Juan, maayong gabi Pastor, salamat sa Dios nakaapas ko sa imong live. Si Wing Alcalpo Alcaflo, mauba pagbasa, watching from Kuwait, maayong gabi ninyo diha sa tong igsuon diha sa Kuwait. Kumusta mo si Wing Alcaflo? Dili kay ko bansay mo basa kung kanang maupagyoy pagbasa nato sa uban pod no. Welcome mo sa ato nga programa ang pulong mong kinabuhi, Sister Wing. Kumusta mo diha sa gawas sa nasod, ilabi na diha sa Kuwait? Si Elena Alisna Kwamag, maayong gabi sa tanan og kanimo pastor, salamat sa Ginoo nakapas pa ko. God bless you pastor and your family. Ang aturong hisgutan mga kaigsuonan, nganong ang tao nagkinahanglan og simbahan? Nganong ang tao nagkinahanglan og simbahan? Unsa ba ka importante ang simbahan sa imuhang kinabuhi? Unsa ba ka importante ang simbahan? O kining simbahan mga kaigsuonan, giilugan ni siya. Ang pulong simbahan giilugan sa mga tao. Nga diha nato makita nga naagyoy mensahe gyud nga
gusto sa Ginoo nga ato ang mahinumduman kung unsa gyud ka importante ang simbahan sa kinabuhi sa tao, kay giilugan man siya. Ang pulong simbahan giilugan, mga igsuon, daghang niangkon niini. O tungod sa kadaghan nga miangkon niining simbahan, naghilalis na ning uban, nagpatasanay na, iluganay na kinsa ang tinuod nga simbahan. Muna nga kining simbahan, mga kigsunan, doon na gyud dako kaayong mensahe o papel sa kinabuhi sa tao, kining pulong simbahan. Nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan? Og tanan bang simbahan makatabang ba sa tao? Muni atong hisgutan tungod kay mausad ni pangutana nga ato karong tagaan og pagtagad. O kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud kaayo mo nga mo-message sa akong account, Gideon Candelario. Kining ako ang account, mga kigsunan, nga Gideon Candelario, mauray inyohang i-message para akong mabasa sa mas pangutana karon kon nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan. Unya ikaduha, tanan bang simbahan nakatabang ba sa tao? Si Edith Iranmis, maayong gabi nimo Pastor Gideon. Salamat pod sa pulong sa Ginoo nga maghatag og dugang kaalam og kahibalo, ilabi na sa naminaw, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. Si Lorna Sirdon San Juan, watching from Sama Island, maayong gabi nimo diha, Lorna. Si Sinwin Bayawan, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Ginoo karong gabi una. Naminaw ko samtang na ako'y duty kay pang night shift ko gikan diri sa Jinsan City. Ampingan og ubanan mo sa Ginoo. Si Josepino Paran, maayong gabi. Si Gregorio Kiring, Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi. Atong igsuon nga nanukad diha sa Liti nga nagdumala nagsimbahan sulod sa 8 na katuig nga pagdumala sa simbahan og nagpadayon kini sa pag-atiman sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gregorio Kiring, nga doon na kay kalipay, kadasig og gugma sa pag-atiman sa balay tigumanan nga alang sa mga tao. Mayong gabi Pastor Gideon, og sa tanan walay puas nga naminaw sa pulong mo kinabuhi ko, from Gregorio Kiring. Si Nicanor Sodaria, good evening Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Mayong pagpaminaw ni Anton G. Gorgonio, mayong gabi. Ni Julito Golo o Josepino Paran, mayong gabi Pastor Gideon, og sa tanang viewers, and God bless. Ang ato rong panag-uban, pwede ra gyud kaayo mo mga mo share sa inyong mga mensahe nga naghisgot sa kahimtang unsa ka importante ang simbahan sa kinabuhi sa tao. O ganong nagkinahanglan ang tao og simbahan. O ikaduha nga pangutana, mga kigsunan, nakatabang ba ang tanang simbahan sa tao? Pwede ra gyud kayo mo paabot diri sa ato nga programa og mga mensahe mahitungod sa pangutana nga ato rong hisgutan. Si Elena Alis na Kwamag, mato dinhi sa ako Pastor, nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan, kadtong simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran sa mensahe sa Dios, og diha pod magkahiusa o magkatigom ang mga magtotoo kang Kristo Hesus, nga matag usa madasig sa pagpangalagad. Kana lang akong paapas Pastor. Salamat kaayo sa imuhang pagtumbaya, no? Salamat kaayo Sister Elena sa imuhang paghatag og panahon sa ato ang panag-uban. Dalaygon ang Dios nga magpadayon sa pagpanalangin kanimo. Dalaygon ang Ginoo nga naghatag kanimo kusog ug kadasig sa pagpaabot og mga mensahe nga naghisgot og simbahan. Si Ricky Florisa, mayong gabi from Maasin, Sarangani Province. Ay maayong gabi sa ato mga kigsunan diha Maasin. Si Ricky Ragasa, maayong gabi Pastor, God bless sa tanan namati karong gabi.
Maayong gabi ni Imperatres Daya Limas. Maayong gabi ninyo diha Imperatres. Si Marley Valente. Good evening, Pastor, watching from Escalante City, Negros Occidental. Maayong gabi sa ato mga kigsunan des Escalante. Murag sagol na ang mga kuan diha kanang mga tao diha sa Escalante na anay mga Hilonggo na apoy mga Binisaya diha. Si New Edgar, maayong gabi. Ako makatabang jud nako ang simbahan, no? Si Anton G. Gregorio, maayong gabi. Maayong buntag, Pastor. Murag gabi man diri. Matod pa ni Anton J. Gorgonio, maayong buntag, Pastor. Mangutana ko hinaot ko na mabasa mo ani. Nagdamgo ko, naghimo daw ko og fishpan. Dako kaayo na fishpan. Wala pa nahuman ang fishpan, ang gate pa lang maoy ako gihimo. Perti pod lisura paghimo kay kusog ang suyog sige kaguba ang gate. Ang simbahan naghisgot na sa tigumanan. Kung maghisgot gani og simbahan, naghisgot na siya sa tigumanan. Ang gipakita diha buluhaton. Ang paghisgot sa gate, mga kaigsoon, naghisgot na sa mga rules and regulation, kanang mga patakaran, mga balaod o mga gikinahanglan before sa pag-atiman or pagsud sa buluhaton sa simbahan. So diha sa mga requirements o sa mga rules and regulation diha sa maong tigumanan o simbahan nga imong nakita diha sa imong damgo, dunay mga lisod nga kanang kumbaga lisod ikonik sa daling istorya na ay mga roles nga lisod kay nimong dawaton o kaha lisod kayo nimong buhaton. Na ay mga roles nga gipakita diha nga maglisod ka sa pagdawat, maglisod ka sa pagtuman. Muna nga dunay mga roles nga mag-adjust para magamit yun ka ingon nga nag-alagad kas Ginoo. Muna nga dunay mga roles, mga balaod nga i-adjust para lang gyud nimo maapsan ang pagpamuhat sa buluhaton sa simbahan. Si Julie Lito Golo, salamat sa Ginoo amo ng pastor dire, Pastor Gideon, si Pastor Gregorio Kiring. Bless me kaayo na agihatag sa Ginoo nga right pastor nagmatuto og nagtudlo namo. Glory to God. Oy, salamat kaayo, no. Dalaygon kaayo ang Ginoo. At samtang nagkaistoryahan ni Pastor Gregorio Kiring, akong na-feel, akong nabati ang pagka mapaubsanon, pagka mapailubon nga pastor. Og salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gregorio Kiring. Nabati nako nga naa ani nga kinaiya nga mapaubsanon o mapailubon nga klase nga pag-alagad or pagkaalagad. Lipay ko nga nagkahimamat sadta diri gani bisan diri lang sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sister Pasa, nagkinahanglan kita og simbahan aron masabtan nato kung unsa ang mga gipadayag sa Biblia kay naay uban mensahe lisod usab sabton. O nindot kaayo, no, ang pagtagad o pagtumbaya ni Sister Esther Pasa nga nganong nagkinahanglan tag simbahan tungod kay dunay mga gipadayag ang Dios nga gisulat diha sa Biblia nga gikinahanglan natong maapsan, gikinahanglan natong masabtan kay matud pa sa tong igsuon nga dunay mga gisulat diha sa Biblia nga dili nato maapsan, lisod kaayong sabton. Nagkinahanglan ta nga dunay mo pasabot, dunay mo explain aron atong sabtan sa ingon gaan og sayo na nato ang pag-apply, ang pagtuman. Kay ang tinuod nga gugma, mga kigsunan, mauman nga willing nga mutuman. Kana bitang naay kalipay sa pagtuman, munay tinuod nga naay gugma sa Dios. Og ang tao nga dunay gugma sa Dios, pangitaon kanunay nas Ginoo. Iblis na niya.
Nakatabang jud nako ang simbahan nga nakaila sa Ginoo. Gikan ni New Edgar. Dako kay tabang gyud ang simbahan. Kung wala pa ang simbahan, dili gyud ta kaila o Ginoo. Muna nga kung imong lantawon kining simbahan giilugan, moingon ang uban, kami mo tinuod nga simbahan, kami mo tinuod nga gitukod ni Jesus Christ. Kay grabe ni siya kadako kaayo og papel sa kinabuhi sa tao ang pulong simbahan. Si Malin Bayang, blessed evening po pastor og sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios sa matag usa kanato. Amen, no? Salamat kaayo Malin sa imong nga pagtumbaya og pag appeal sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Si Edith Iramis, sa ako Pastor Gideon, importante jud ang pagsimba. Yes, importante ang pagsimba. Lamang ato rong hisgutan kining simbahan. Ang pulong pagsimba pwede man na nimong buhaton bisag asa. Pero ang pulong simbahan naghisgot na siya mga kaigsonan sa gitawag grupo sa mga tao nga nagsimba sa Ginoo. Mao nay simbahan. Naghisgot na sa grupo sa mga tao. O matod pa din sa ako Pastor Gideon, importante gyud ang pagsimba. Kay ana ang paghiusa o pagsimba sa espiritu ug kamatuoran. Ang simbahan mao ang mga katawhan sa Ginoo. Yes, no? Tinuod gyud kaayo. Sakto gyud kaayo ang pamulong ni Sister Edith Iramis. Salamat kaayo. Si Rochi Chain, maayong gabi nimo diha sis. Dalaygon ang Dios, kumusta mo diha sa gawas sa nasod. Si Anton G. Gorgonio, hallelujah, salamat Pastor Gideon. Amen, salamat sa Ginoo sa iyang paghatag kanatong kusog. Og maayong gabi ni Sherwin Amoncio og ni Edith Iramis from Kampanonan, Mabinay, Negros Oriental. Kampanonan, murag nakadungog ko aning pulong Kampanonan. Kumusta mo diha sa Kampanonan, Mabinay, Negros Oriental? Kumusta mo diha Sister Edith? Si Divina Daitol, maayong gabi. Si Edwin Carabayas, maayong gabi Pastor. Bless sa tibok pamilya. Maayong gabi. So dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa, ilabi na gyud sa mga nag-share ni ining ato programa ngadto sa inyong mga kailag higala. Og maayo ding gabi sa tanan nga mo replay, og maayong gabi may pagpaminaw sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa ato ang FM station, ang 11.3. Wala dayon ko kasugod kaganina tungod kay ni relax ko gamay kay naghakot mi og graba para sa ato ang flooring. Unya kinibitaw atong lawas kung dili anad og bugat, unya makapamuwersa og pila ka oras hinakutay, makaingon ta nga murag mulusno ang iyahang kana bitang murag mangita siya og higdaanan. Una ni relax sa pugog gamay og salamat sa Ginoo nga ang kadasig og ang kanang kusog iyaha kanunay gihatag aron kita makahisgot og makahatag og panahon sa pakig-uban sa tong programang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa ato rong panag-uban, ilabi na gyud sa atong mga kaigsunan nga nag-share sa atong programa. Ayaw gyud ninyo kana bitang ihikaw ang pag-share niini mga kaigsuonan ko sa Ginoo sa inyohang mga kaila higala ug ilabi na gyud sa inyohang pamilya. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, pwede ra gyud kaayo ninyo ning hinuktukan, pwede kaayo ninyong pamalandungan. Mas maayo mga kaigsuonan inyo ning matagaag panahon, ilabi na gyud sa inyong pagkatulog, inyo ning muni-munihon, inyo ning huna-hunaon samtang dayon sa inyong pagpangatulog. Kung unsa gyud ang ikatabang sa simbahan sa atong kinabuhi. Ug nganong nagkinahanglan gyud ang tao og simbahan, og tanan bang simbahan nakatabang sa tao. Arita sa ikaduha nga pangutana mga kaigsuonan nga nag-ingon, tanan bang simbahan nakatabang ba sa tao? Ang tubag gyud ana mga kaigsuonan, dili tanang simbahan nakatabang sa tao. Ang klaro og tin-aw kayo nga tubag, dili tanang simbahan nga nakatabang
sa tao. Ang tubag sa Biblia mga kaigsunan, nganong dili tanan, tungod kay mismo ang Biblia nagpahimangno nga dunay mga simbahan o leader o mga nangulo, mga bakakon ug dili tinuod nga mga alagad sa Ginoo. Ibin gani sa panahon ni Pablo mga kaigsunan, dunay mga sulat si Apostol Pablo nga magpahinumdom o nagpasidaan kanato diha sa iyang sulat diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 13. Ingon dinhi mga kaigsuonan kus Ginoo, kay sila mga mini nga apostoles, limbungan nga mga magbubuhat og nagtakuban pagka-apostoles ni Kristo. Og kini dili katingad-an kay bisan gani si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag, busa dili katingad-an kon ang ihang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So ang akong gibasa diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 13 unya milahos ko sa bersikulo 14. Diha sa bersikulo 14 mga kaigsunan, mihatag ang Dios og mga ideya pinaagi kang Apostol Pablo kung usaon nato pag-ila sa tinuod nga mga propeta, tinuod nga mga apostols, tinuod nga mga magwawali. Ato silang mailhan sa ila ragyong binuhatan. Kung tinuod man gani nga sumusunod sila ni Kristo, sila mismo mga kaigsunan, kumbaga copyright kanunay gyud nila si Jesus. Kumbaga si Jesus maoy makit-an nato sa ilang kinabuhi. Ang ilahang sinultihan, ang ilang mga binuhatan, ang ilang mga tinguha, ang ilahang kahimtang sa pagpuyo. Si Jesus mga kaigsunan, imong tan-awon gyud ang iyang kinabuhi, wala gyud siya bisyo. Wala siya bisyo. But ipasabot ang tanan nga mga alagad nga ming sunod og tinuod gyud nga sumusunod ni Jesus Christ, wala gyud bisyo. Pero kung dunay mga alagad, moangkong alagad o niya na ay mga bisyo, dili na tinuod sumusunod ni Jesus Christ. Kaya ang tinuod nga sumusunod ni Jesus Christ, wala gyud bisyo. Wala gyud magpuyo sa sala. Maunay tinuod og dinhi giklaro nga ang tanang mga mini nga mga apostoles, mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo o mga magwawali, mga kaigsuonan, mailhan lagi nato sila sa ilang mga binuhatan. O giklaro dinhi nga ang ilang padulngan o ang ilahang dangatan sibo gyud sa ilahang mga buhat. Muna nga dinhi giklaro mga kaigsuonan nganong dili tanan nga simbahan makatabang sa tao tungod kay naay mga false apostles, naay mga false prophets, mga false teacher sa gipasidaana sa atong Ginoong Hesukristo, sa dili pa siya moabot sa kalibutan aron pagkuha sa iyang mga sumusunod, aron paglalin sa iyang mga katawhan ngadto sa langit nga iyang gisaad. Sa dili pa siya moabot og manungha na ang mga mini nga mga propeta. Magtudlo silag sayop nga doktrina. So unsay mga ilhanan mga kaigsuonan sa mga mini nga mga magwawali? Una sa tanan mga kaigsuonan, nagtudlo silag sayop nga doktrina. Dili mao ang ilahang doktrina. Ang pagpamatuod nga dili mao nga doktrina kanang dili gyud makit-an sa Biblia. Kung ang simbahan mga kaigsuonan like naamoy simbahan nga inyong gisudlan, unya ang ilang doktrina dili gyud nato makaplagan sa Biblia, maunay timailhan nga dili na maoy makatabang sa tao aron makaalagad ug maandam ang tao unta pagbalik sa Ginoo.
unsaon pud nato aron unsaon pud nato pag kahibalo nga sayop ang iyang doktrina or sayop ang doktrina anang simbahana kung dili ta magpatudlo sa Biblia. Kung wala tay pagpakabana mahitungod sa pagkilatis sa tinuod nga doktrina. Kung sa imong pagpangalagad karon nagtuo ka Ginoo, unya wala ka magpakisayod ug wala ka magpatudlo mahitungod sa doktrina sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang atong Ginoong Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Balang Espiritu nagkahiusa ni mga kaigsunan aron ikaw ug ako makasabot sa ihang mga doktrina. Nay doktrina ang Dios nga iyang gibilin sa Biblia mahitungod sa doktrina sa kaluwasan. Doktrina sa kaluwasan, doktrina mga kaigsunan mahitungod sa simbahan, mahitungod sa Dios, doktrina sa Dios, even gani sa mga anghel na ay mga doktrina ang mga anghel. Muna nga kung dili ta kumbaga dili ta magpakabana mahitungod sa doktrina sa kaluwasan, dili ka makaila sa sayop nga doktrina o sa saktong doktrina. Kung dili ta makaila sa sayop nga doktrina o dili sayop nga doktrina, unsaon man nato paghikalikay sa mini or kana bitawng simbahan nga dili makatabang nato. So diha giklaro mga kaigsunan akong balikon na ay mga simbahan nga di gyud makatabang sa tao. Aron unta siya maandam sa pagbalik sa Ginoo. Aron unta siya makaalagad og insakto sa Ginoo. Kay gipakita na daan ibin sa panahon ni Ginoong Hesus nga adunay mga simbahan nga nagtudlo sa mga tao apan ang ilang gitudlo dili pulong sa Dios. Ang ilang gitudlo pulong di ay sa mga tao. Kanunay nako ning gibalik-balik diri sa ato nga programa para dili ta malimot nga dili ta dapat magkumpiyansa. Kay basi og gatuo mo mga kaigsuonan nga luwas na mo kay naamoy simbahan. Basi og gatuo mo nga sigurado na kong malangit kay na ako'y simbahan. Timan dunay mga simbahan nga dili gyud makatabang sa tao aron ang tao unta malangit. Kay ngano man sayop ang doktrina. Nagtudlo sa sayop nga doktrina. Unsaon man pud mo na ako giingon nga unsaon nimo pagkaila nga sayop kung wa ka magpakabana. Kay daghan kairong mga Kristohano o mga magtotoo nga wala sila magpakabana ni magpakisayod mahitungod sa doktrina. Sa imuhang pagkakristohano nasayod ba ka sa doktrina sa kaluwasan? Doktrina gyud nga gikan sa Dios? Kinahanglan masayod ta. Kinahanglan ato gyud nang maklaro. Kanus aba nimo na maklaro, kanus aba nimo na paningkamutan kung wa nay panahon? Kung wala gyud po ka magkatugkad sa doktrina sa Dios, mahitungod sa kaluwasan, unsaon nimo pagkasiguro luwas na ka? Mao hinungdan nga gipahinumdum sa Ginoo karon niining mga pangutana nga miabot sa tong programa nga naghisgot kung unsay nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan og tanan bang simbahan nakatabang ba sa tao. So diri giklaro mga kaigsunan, dili tanang simbahan makatabang sa tao. Kay ngano man naay mga simbahan nga nagtudlo sa sayop nga doktrina. Muingon gani nga sayop nga doktrina, but ipasabot ana mga kaigsunan, wala manukad sa Biblia. Kumbaga, dili nato makit-an sa Biblia. Ang mga sayop nga mga doktrina o mga sayop nga mga pagtulunan mga kaigsuonan, naghisgot na siya mga kaigsuonan nga mga doktrina bitaw nga wa gyud sa Biblia. Wala itudlo ba? Unya sa panahon pa lang ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, dunay nay mga simbahan nga nagtudlo og sayop nga doktrina. But ipasabot dili gikan sa Dios. Dili
mga pagtulunan sa Dios. Diha sa Mateo 15 mga kaigsunan, bersikulo 8 nag-ingon, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So diha pa lang mga kaigsunan, si Jesus nakakita gyud nga dunay mga simbahan sa ilang panahon, kay kung imong lantawon mga kaigsunan kani mangong konteksto nga akong gibasa diha sa Mateo 15. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, si Ginoong Hesus mga igsuon, giduol manggod siya sa mga Parisiyo, sa mga magtutudlo sa balaod. Bersikulo 1 hangtod sa 2 matud pa, may pipila ka Parisiyo og mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem, nga miduol kang Hesus og nangutana kaniya, nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulunan nga gisunod kanato sa ato mga katigulangan. Dili sila manghunaw sa hustong paagi, sa dili pa sila mangaon. So daghan kaayong mga isyu nga gibato sa mga Parisiyo, sa mga Sadisiyo, mga kaigsunan, o sa mga magtutudlo sa balaod ngadto kang Hesukristo. Kumbaga, gisaway nila si Ginoong Hesus. Dili mao nang gibuhat sa imong mga sumusunod. Dili na mao. Supak nas mga pagtulunan sa ato mga katigulangan. Kay ang mga tao manggod kaniadto mga kaigsunan, padayon nilang gitipigan ang mga pagtulunan sa mga katigulangan. Maura man guni problema ba sa mga tao nga nagtuog Dios, pero nagtuog Dios, pero ang ilahang ang ilahang gibuhat sa ilahang pagtuo, wala gyapon nila gisalikway ang karaang pagtuo. Katong ilahang gituo-tuuhan. Kumbaga, mga patuo-tuo. Mga pagtuo nga gikan sa mga katigulangan. Nga gitawag na siyag patuo-tuo. Ila bang gitipigan gyapon, ila gyapon taguan, wala gyapon nila gisalikway. Nagtuo sila Dios pero dili 100% nga gisunod nila ang Dios. So dili gyud na makaayo mga kaigsuonan og maunay problema mga igsuon sa ubang mga simbahan, no? Maunay problema sa ubang mga tao. Nagtuog Dios pero nagtuo sab sila sa mga patuo-tuo nga ilang gisunod sa ilahang mga katigulangan. Maunay mga prinsipyo sa uban nga matud pa gani, unsay akong namatan, mo'y akong pakamatyan. So diha sa ato ang gihisgutan nga mga bersikulo, nagpakita nga adunay mga simbahan nga gitudluan sa dili mao nga doktrina. So dili gyud makatabang ang maong simbahan aron ang tao maluwas. Ug dili pa maluwas, dapat mabago, di ba? Ang tao mga kaigsuonan nga nabago, mao gyud nay mga taong luwasonon. Pero ang taong wala mabago, mga igsuon kos Ginoo, dili gyud na sila maluwas sa katapusang kasuko. Maghisgot ang kaluwasan mga kaigsuonan, step by step man siya. Ikaw ug ako giluwas ta sa atong Ginoong Hesukristo sa sala. Sa unsang paagi, pinaagi siyang kamatayon, unsay mga kanabitang, unsay mga pamaagi nga atong buhaton para madawat nato ang kaluwasan sa iyang mga sakripisyo. Sa iyang kamatayon dito sa cross, kinahanglan mo tuo ta sa kinasingkasing ug mudawat ta ni Ginoong Hesukristo na luwas tagikan sa sala. Sa dihang naluwas tagikan sa sala, kinahanglan magpabilin ta sa kaluwasan aron sa ato unyang pag-atubang sa hukmanan, luwason ta sa katapusang kasuko sa Dios. So doon nagyapoy kaluwasan ang gihisgutan dito. Buti pasabot, samtang buhi pa ta,
napatas kalibutan, wala magpasabot nga naluwas na tas katapusang kasuko sa Dios. Nagpadayon ta sa pagkinabuhi nga mahimong takos angayan nga makalikay sa kasuko sa Dios. Ug ang makatabang nato mga kaigsuonan, simbahan. Pero dili lagi tanang simbahan makatabang kanato. Aron mahimo tang andam, takos angayan nga moatubang sa Dios ug dili ta hukman sa katapusang hukmanan. So diha giklaro mga kaigsuonan nga adunay mga simbahan nga nagtudlo sa sayop nga doktrina. Sayop doktrina mahitungod sa kaluwasan. Kay naa manggoy mga simbahan mga kaigsuonan, like example, ikaw bisag unsa ka makasasala, bisag unsa ka burukinto sa pagkatao, basta kay wala ra ka makabuhat og mortal sin, og inig kamatay nimo bisag wala ra kay simba-simba, basta kay wala ra gyud ka makabuhat og kuan kanang sala nga ikamatay. Malangit ra ka kung naay magpamisa nimo. Doktrina na siya. O kanang maong klase nga doktrina, dili na nato makita sa Biblia. Kay kung makita na sa Biblia, nganong munaog pa man si Jesus, ngano daw na may pamaagi, aron ang tao malangit. Nganong kinahanglan pa man magpalangsang si Jesus, nga naa maday pamaagi, aron ang tao malangit. So diha giklaro mga kaigsunan nga, dili gyud na mao nga pagtulunan, dili gyud na insakto nga doktrina mahitungod sa kaluwasan, kanang bisag wala ka simba, bisag wala ka mangalagad sa Ginoo, bisag wala ka kadawat, wa gani ka daghang mga tao nga wala ka ila Ginoo. Unya dadon ra og ampo, maluwas na. Sige og pamisa. So dili na siya nato makit-an sa Biblia. Buti pasabot, dili na pamaagi sa Ginoo. Kay ang tanan nga mga pamaagi nga gibuhat sa tao nga dili nato makaplagan sa Biblia, sayop na siya nga doktrina. Kay walay insakto nga pamaagi sa tao nga dili makaplagan sa Biblia. Gawas lamang kung makaplagan nato sa Biblia. Kay ang tanan nga makaplagan nato sa Biblia nga pamaagi, gikan gyud na sa Dios. So ato nang na hibaw-an mga kaigsunan nganong dili tanang simbahan makatabang sa tao, kay dunay mga simbahan nagtudlo og sayop nga doktrina. Nya dili lang nagtudlo sa sayop nga doktrina, kundi doon na po'y mga simbahan nga nagpasikat lang sa kaugalingon nga simbahan, dili sa Ginoo. Daghan kaayong mga simbahan nga ang ilang gipasikat, ang ilang gipadako, ang ilahang giidolo, ang ilang simbahan, dili si Jesus Christ, dili ang Ginoo. Kabantay mo, nga daghang kay mga simbahan nga nag-away ang iyang kontra simbahan. Nagsigiglalis ang iyang gikalalis simbahan. Ang simbahan nakiglalis sa simbahan, nakiglalis na pud sa laing simbahan, nakiglalis na pud sa laing simbahan. Nganong nakiglalis man, kay dili Ginoo ang gipataas. Dili ang Ginoo ang gipasikat, kundili ang ilang simbahan. Kay kung Ginoo ang gipataas, magdinasigay na sila. Padayon ra brad. Kay ako padayon ra pud ko diri. Priharagod sa mga mangumunguma. Kung ang parihong mangunguma, ang pareho silang nagtanom or magpugas og mais. Ang usa kanang
ihang pamaagi go na ra gyud kay wala po ragi karabaw, go na ra gyud. Pero puro mais gyapon ang iyang gipugas. Ang usa karabaw ang ihang gamit, pero pareho ra gyapon nagpugas sila. Sila nga pareho nga nagpugas, dili na sila pwede nga magpasikat sa usag-usa. Pero kung ilag yung tuyoon nga magpasikat, ang ilang buhaton sawayon gyud nila ang usa, ipasikat nila ang iyang pamaagi. Minus man ang imuhang pagpugas og mais kay gadaro man kaning kuha kay pinangamot gyud ni. Mao ni tinuod nga kogi. Kanang imuha nagsalig man kanimong kabaw. Moingon pod ang usa, kaning ako amoy sakto nga pagpugas. Kay ako gyung gamit ang daro para matarong gyud ang pagturok sa ako ang pinugas. Nganong maglalis man sila, kay dili kana bitaw do na sila'y gustong pasikaton ang ilahang mga kana bitaw pagpugas. So mao sanay nahitabo sa simbahan. Nganong ang simbahan makiglali sa simbahan, ang usapod makiglali sa laing simbahan, siya pod nga nakiglalis, gilalis pod siya sa laing pong simbahan. Ngano man, tungod kay ang gipasikat ang ilang simbahan, dili ang Ginoo. So nganong dunay mga simbahan nga dili makatabang sa tao, mao ni mga ilanan sa mga simbahan nga dili makatabang sa tao. Una, nagtudlo sa sayop nga doktrina. Nya sunod, ang gipasikat ang ilarang simbahan, ang ilaharang karatula, dili ang Ginoo ang gipataas. Sunod, dili mo tudlo sa paghinulsol o dili mo tudlo sa tinuod nga kabag-uhan. Maunay mga simbahan nga dili makatabang sa tao. Kung ang inyong simbahan wala na magtudlo sa paghinulsol, wala na magtudlo sa tinuod nga pagkinabuhi nga kabag-uhan, balaan, matarong, dili gyud na makatabang nimo. Useless ang imuhang pag-angkon nga naa kay simbahan, nga wa gyud makatabang nimo aron unta angayan kang moatubang sa Ginoo. Kung giuyon-uyonan lang ka, o sige moingon ta nga, gitudlo gi-rebuke man gyud mi simbahan, gibuyag man gyud mi. Ang tinuod mga kigsunan mao ni, ang tinuod nga nagtudlo, ang tinuod nga simbahan nga nagtudlo sa pulong sa Dios, mubadlong yun na siya. Yes, mubadlong yun na. Sa unsang paagi. Ang tao, ang simbahan nga mubadlong sa tao, dili gyud mo musugot ang simbahan nga magdumala kas buluhaton sa simbahan samtang kalibutanon pa ka. Ut ipasabot pag bisyoso ka, di ka makadumalag simbahan. Pero kung ang nagdumalag simbahan, utropod nga dunay problema, dunay bisyo, mo nay mga simbahan nga dili makatabang sa tao. So sunod nga mga ilanan nga mga simbahan nga di makatabang sa tao, pinasukad, simbahan nga gipasukad sa politika, dili sa Biblia. Kung maghisgot gani politika, di ba kabantay mo anang politika, saway dito, saway dire, daot dito, daot dire. Murag kumbaga ba, dili ka mahimong politiko kundi ka kabalong mo daot. Dunay mga simbahan nga kanunay lang mo daot sa ilahang isig ka simbahan, kumbaga sa laing simbahan. Mas ipasakto nila ang ilang simbahan. Ug doon na pa'y mga simbahan nga para gyud mas matagbaw sila sa ilahang pag-angkon nga sila mo'y sakto, ilag yung angkonon nga sila mo'y sakto nga simbahan. Kung ikaw di ka tigtog Biblia, madala ka. Kay nganuman, ila man ang paningkamutan nga malimbungan ka, mailad ka. Kay kung musaway gani ang tao sa laing simbahan, natural ang iyang kaugalingon nga simbahan dili gyud na niya sawayon. Ihag yun ang ipaabot, ibandilyo
ang iyang simbahan mo sakto. Kung dili ka tingtuon og Biblia, malimbungan ug mailad ka. Ang tinuod nga simbahan walay bisyo. Ang tinuod nga tinuhan putli, balaan ug wala magpuyo sa bisyo. Kung wala ka masayod ana. Labi na kung ang simbahan maghimog milagro, ang mga nagdumala, ang mga leader sa simbahan maghimog milagro, dali kang mailad ana. Unya, kumusta naman ang giingon ni Hesus? Nga dunay mga mini nga mga magtutudlo nga maghimo og mga dagkong mga milagro. Mag-ayo silag masakiton, maghimo silag mga milagro nga dili mabuhat sa tao. Pero sila mga mini nga mga propeta, mga magwawali, makapasalaag sila sa tao. Kuyaw kayo kung ang atong gipangita milagro, kung atong gipangita nga basihanan mga milagro, kuyaw kay na siya. So unsa may mga ilhanan, arita sa mga ilhanan, unsa ang mga ilhanan sa tinuod nga simbahan nga makatabang gyud sa tao. Dapat masayod ta niini. Unsa ang mga ilhanan sa tinuod nga simbahan nga tinuod gyud nga makatabang sa tao. Kung moingon tang makatabang, dunay resulta. Misulod ka anang simbahana, makakita ka mismo sa resulta. Pero kung misulod ka anang simbahana, ang imong pagpuyo, ang imong batasan, ang imong kinaiya, ang imong relasyon sa pamilya, guba ra gyapon, murag wa pagyambog kay buot. Unya, daling maguol, kumbaga, daling masilo, kanabitaw inana, daling masilo. Now, mga ilhanan, muni ang mga ebidensya nga gikinahanglan nimong masabtan. Halang sa mga nangutana, labi na gyud nato nga nagsunod din imong programa, nagkinahanglan ka niini. Aron makabantay ka. Ang timailhan sa tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao. Una, nagtugot sila sa Biblia o nagtudlo sila sa tanang pagtulunan nga naas Biblia. Nagtugot sila sa Biblia nga mabasa sa ilang mga tao o nagtugot sila nga maikinabuhi gayod ang pagtulunan nga nas Biblia. Karon, sa imuhang pagpangalagad, tinuod ba nga nasayra na nimo o nadungga na nimo dihas inyong simbahan ang mga pagtulunan nga naas Biblia? Pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. Kanunay ba nga gipahinumdom diha sa inyong simbahan? Og sa dihang nagpahinumdom ang Dios ni anang maong simbahan diin ka karon nagsimba kaniya, imo ba kining makit-an sa imong Pinoyanan? Kay kung nagtudlo pod ka ng maong simbahan sa pagtulunan sa Dios nga nas Biblia, unya ikaw nga naminaw, wala sad ka magpakabana, murag kumbaga pang-attendance na lang ang imuhang pagsimba, dili ka madaywan-nawaton nga klaseng pagkatao, sigurado nga makatabang ang imong simbahan pero utro nga dili gyud pug kang matabangan kay dili man sad ka madinawaton. Muna nga importante gyud ila-ilahon nimo ang imong simbahan. Nganong ang tao nagkinahanglan og simbahan og tanan bang simbahan makatabang sa tao? Ang atong unang gituki, dili tanang simbahan makatabang sa tao. Sunod nga ilhanan nga tinuod gyud nga simbahan or sunod nga mga timailhan sa tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao. Gipasabot ang gugma. Gipasabot o sunod gyud ang gugma sa Dios ngadto sa tao. Kay mao gyud nay pinaka number 1 og pinakadako nga mensahe sa Biblia ang gugma. Nganong miabot si Jesus Christ tungod kay dunay gugma ang Dios. Nganong kinahanglan tang mo sakripisyo kay nakabaton ta gugma sa Dios.
Kinahanglan gyud mao gyud ay usas mga ilhanan nga tinuod na nga simbahan. Ang gugma kanunay gihisgutan. Unsa man ang gugma, dili malipay sa dautan. Pero kung ang inyong simbahan malipay ra ganis nas dautan, dili na siya tinuod nga simbahan. Ang gugma mga kaigsunan, di gyud na malipay sa dautan. Mao gyud nay giklaro diha mga kaigsunan, di gyud malipay sa dautan ang gugma. So ikaduha nga ilhanan sa tinuod nga simbahan, nagtudlo og nagpasabot kanunay sa gugma sa Dios ngadto sa tao. Sunod nga ilhanan sa tinuod nga simbahan, nagtudlo sa kamatuoran, nagtudlo sa pagtulun-an ni Jesus Christ, nagtudlo sa mga saad ni Jesus Christ, nagtudlo mga kaigsunan sa mga sugo ni Jesus Christ. Maunay gihisgutan diha sa inyong simbahan. Og sunod pagyud nga mga timailhan sa tinuod nga simbahan, nagkinabuhi sa ilang gitudlo, dili hipokrito. Kung dunay nagtudlo diha sa pulong sa Dios nga nas Biblia, pero sila mismo nga nagtudlo wala magkinabuhi, dili na maoy tinuod nga simbahan. Kay ang tinuod nga simbahan, ang tanan nga nagtudlo ug ang tanan nagwali na ni anang maong simbahan, nagkinabuhi sa ilang giwali. Pero kung naamoy nagwali diha, nagtudlo nang kusugrag mo musulod og mga beer house, kusulag mo musulod og hantakan, kusugra musulod og tarian, si Hesukristo walay bisyo. Maunay mga ilhanan nganong kinahanglan magyud na nato hisgutan para muingon ang ubang mga tao para dauton sila? No, dili. Para sila makaamgo ug para punta makabantay. Nga duna di ay tili tinuod nga simbahan, doon na po'y mga tinuod nga simbahan. So ang hilanan nga tinuod nga simbahan nga makatabang yun sa tao, nagtudlo sa Biblia, og nagtudlo sa tanang pagtulunan nga nas Biblia, nagpasabot sa gugma nga gikan sa Dios para sa tao, og nagtudlo sa kamatuoran nga diha kang Kristo Jesus, og nagkinabuhi pod sa ilang gitudlo. Sunod, motabang ang simbahan aron ang tao motubo sa espiritual nga paagi. Nagtudlo og pagampo, nagtudlo pagbasa og paggamit sa Biblia. Kung ang inyong simbahan wala na magtudlo sa paggamit og Biblia, daghang kamutanan nagsimba why Biblia hay, usaon niyo pagkasiguro nga inyong simbahan nagtudlo sa mensahe sa Dios. Mao na nga magbantay ta. Unya sunod nga mga ilhanan nga tinuod nga mga simbahan nga makatabang gyud sa tao, nagpadayon sa panaghiusa, dili sa panagbahin-bahin. Kung ang inyong simbahan diha nagsigi na siya og lukso-lukso, naglukso-lukso na sige, bantayanan kay na nga klase nga simbahan. So diha giklaro mga kaigsunan atong naklaro nga ang adunay simbahan nga dili makatabang ug adunay simbahan nga dako kayong makatabang sa tao. Kung mao ni tinuod, makatabang gyud ang simbahan kung tinuod ang simbahan. Pero kung dili tinuod nga simbahan, dili gyud na makatabang sa tao. Ang tao nga wala matabangi sa tinuod nga simbahan, makita nato kanang mga tawhana nagsigirag bisyo ug wala gyud makita si Kristo. Kumbaga dili nato makitaan si Kristo sa ilang ginabuhi. So natubag nato mga kaigsunan nung natagaan nato pagtagad nganong kikinahanglan nato nga kana bitawng tukion
nakatabang ba ang simbahan? Or tanan ba ang simbahan nakatabang ba sa tao? So dili tanang simbahan nakatabang sa tao. Ang ato rong sunod nga hisgutan mga kaigsunan, unsa ang ikatabang sa simbahan sa tanang tao? So mao na ang ato ang hisgutan kaganina, daghang kaayo nga kana bitawng dapit sa ato ang kinabuhi di natabangan ta sa simbahan. Kung ang nagdumala sa simbahan, ang nangulo sa simbahan, tinuod nga dunay Dios. Tinuod nga dunay Ginoo. Una nga kinahanglan magbasa gyud tag Biblia, kinahanglan mo hatag gyud tag panahon sa Biblia. So unsay ikatabang sa simbahan sa tao? Nganong nagkinahanglan ang tao og simbahan? So daghan kayo nga mga hisgutan, no? Maghisgot kanig tabang. Ang simbahan nakatabang siya sa pagtubo sa espirituhanong gikinahanglan sa tao. Usa sa mga gikinahanglan sa tao sa espirituhanon nga kinabuhi, wala laylain, pulong sa Dios. Pulong sa Dios. Kung mutubo gani ka, kung gusto kang mutubo sa espirituhanon nga bahin sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo, ang imong gikinahanglan dili kwarta, kundi Biblia. Para mutubo ka, dapat magpatudlo ka. Sa panahon nga magpatudlo ka, kana bitang mo adto tag simbahan, sometimes masakitan ta. Sometimes murata og kanang makugang-kugangan, kumbaga dili taganahan. Kana kon naghari ang atong pagkatawhanon. Kay kung maghari ang atong pagkatawhanon, sa panahon nga maigo ug mabikil ang ato ang kana bitang gibuhat or kaha nagapanghitabo sa ato ang pagkakristohanon, nagapanghitabo sa imong pamilya, nagapanghitabo sa imong Pinoyanan, unya maunay na hisgutan sa minsay sa Dios, mabugatan ka, masakitan ka kung nagkinabuhi kang tawhanon. Pero kung nagkinabuhi ka langit nun mga kaigsunan, kumbaga nangandoy ka kanunay sa mga minsay sa Dios, kung mabadlungan ka sa pulong sa Dios nga ipawali sa Dios sa iyang alagad, malipay ka, mudawat ka, moingon gyud ka sakto gyud, tinuod gyud. Pero kung dili ka madinawaton, mura kag hilasan sa mga nagwali. Mura kag hilasan. Kumbaga murag ikaw mo'y sakto, ang nagwali mo'y sayop. Kay naghari man ang tawhanon nga kinaya. Muna nga para matabangan ang atong espirituhanon nga gikinahanglan, matabangan kini sa pulong sa Dios nga giwali siyang mga alagad or mga alagad sa Dios. Kinahanglan mga kaigsuonan, dili natutugutan nga ang maghari nato tawhanon. Dapat langit nung kinaiya, ang Dios mismo maghari. Kay kung ang Dios mo'y maghari mga kaigsuonan, malipay man ta nga mabadlungan. Moingon man gyud ka nga tinuod gyud. Ako yun ang nakita sa akong kinabuhi. Unya kung makumbinsi ka nga tinuod yun, nagkinahanglan na kaanak mo paduol sa Ginoo. Unang dili ka kapugong mga ikagpasaylo sa Ginoo. Lord, pasaylo ako. Nya ang tao, ang pulong nga nangayog pasaylo or gitawag naghinulsol, dili na niya balikon ang mga buhat sa sala. Or kumbaga, buhat nga wala kahimot is Ginoo. So nganong unsay ikatabang sa simbahan sa tao, pertindako agyod ang ikatabang sa simbahan. Nagtabang siya sa tao sa espirituhanong panginhanglan. Unsa may mga pamaagi aron ang tao mutubo, muuswag, mulambo sa espirituhanon nga pamaagi. Kinahanglan tudloan Dios sa pulong sa Ginoo. Sunod, kinahanglan ikinabuhi niya ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios nga atong madunggan, ang minsay o pamaagi sa Dios nga atong masabtan, mudala man gyud ni nato sa hayag nga agianan. Moingon bitong hayag nga agianan, kanang naatay paglaom sa kaluwasan. Naatay paglaom sa bagong langit o bagong yuta. Mao na nga kung duna tay nakatunan, kay nagpatudlo tas bala ang kasulatan, atong ikinabuhi og dili lang nato taguan. Ato gyung ikinabuhi. Nya sunod mga kaigsuonan, kana bitawng
ihalad nato ang kinabuhi. Ang simbahan nagtudlo kanunay nga mahalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. So dako kaayo nga ikatabang ang simbahan sa kinabuhi sa tao. Dili lang nagtabang ang simbahan sa pag-uswag sa espirituhanon nga panginahanglan, kundi nagtabang pod ang tinuod nga simbahan sa pag-uswag sa maayong pamatasan o pagkinabuhing bag-o atubangan sa Ginoo. Kung ang mga simbahan dili tinuod nga simbahan, dili gyud mabag-o ang tao. So diha nato makita nga ang tinuod daing simbahan dili lang kay katong sigig pangangkon, dili di na mao ebidensya nga ang kuno nimo ang simbahan pinaagi sa mga referensya, pinaagi sa mga history, mga kaigsunan. Ang ebidensya mga igsoon kumbaga sa tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao kanang naay kabag-uhan. Ang batasan, pinulungan, binuhatan. Muna nga aron matabangan ta sa pag-uswag sa pamatasan o ngadto nas pagkahingpit nga bag-o, ang tinuod nga simbahan nagtudlo na unsaon paglikay sa sala. Dili kay nagtudlo og ang simbahan dili kay nagtudlo na pagbuoyon sa sala. Ang tinuod nga simbahan nagtudlo na sa mga tao sa paglikay sa sala. Mao ba nay makit-an nato sa inyong simbahan? Ngitudloan mo sa paglikay sa sala. Labi na gyud sa pagpangabit. Kay sa katapusang mga adlaw, mga kaigsunan, kinimang kaulag o kaning lawas nun nga kailibgon, maumay maghari. Maumay pinakakusog nga angay buntugon sa mga Kristohanon. Muna nga, dili gani mabuntog sa Kristohanon ang kanang kaulag o kanang lawas nun nga kaibog, mahitabo gyud ang uban mag-ilis-ilis og bana, mag-ilis-ilis og asawa, nagsigilag pangabit. O niya, mutago dayon sa grasya, mutago dayon sa pulong, mapasayloon ang Dios, grasya ra ang kaluwasan. Dili man na mao'y teaching sa Biblia. Ang teaching sa Biblia, mga kigsunan, nga itudlo sa tinuod nga simbahan, palikayon gyud ang mga tao sa sala. Pahunungon gyud sa sala. Kamo diha, gipahunong mo sa sala or giuyunan ra mo sa sala. Bisag kabalo mo nga dili inyong bana, dili inyong asawa, gikasal-kasal ra gyud mo. Dili na mao. Dili og dili gyud na mao ang gitudlo sa Biblia. Bisan gani sa gipamulong ni Jesus Christ, naapay nangatarungan nga matud pa nganong nagtugot man si Moses sa pakigbulag sa iyang asawa. Ingon ang atong Ginoong Hesus, ang tinuod dili na tinuod. Nisugot ra si Moses kay gahi kay mog ulo. Apan dili na mo'y tinuod nga sinugdanan, ingon si Jesus. So ang tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao, nagtudlo unsaon paglikay sa sala. Nagpalig-on sa konsensya sa tao, kana bitawng simbahan nga magtudlo na tong konsensya. Kay kun ang simbahan dili na mutudlo kun unsaon aron ang tao makonsensya, ang mahitabo manggod sa taong wala nay konsensya, bisag makasulti nagsakit, bisag makasulti na og makapamakak na, dili na makaamgo. Murag ang sala og ang bakak para niya insakto. Kung inana ang atong pagkakristohanon, ang pangutana na makasulod batag langit. Ang tubag sa Biblia dili yun makasulod. So ang tinuod nga simbahan nga makatabang tinuod nga simbahan, sunod nga ilhanan mga kigsunan, nagtabang ang simbahan sa pag-uswag sa maayong pamatasan o pagbag-o. Aron ang tao maayog batasan o mabag-o, nagtudlo gyud kanunay ang simbahan sa paglikay sa sala o nagpalig-on sa konsensya sa tao o nagtabang sad ang simbahan sa ngadto sa tao aron mahimong buutan. Kung ang simbahan nagtudlo nimo aron mahimo kang buutan nga asawa,
aron mahimo kang buutan nga bana, aron mahimo kang buutan nga ginikanan, aron mahimo kang buutan nga anak, maunay tinuod nga simbahan, maunay tinuod nga makatabang sa tao. Pero kung ang inyong simbahan ang gipadako, nakikighilalis na sa laing simbahan, gitudluan lang mo o mura mo gipatakdan na unsaon aron kaantigo pong mulalis sa laing simbahan, kumbaga nangita lang mo kontra ana sa isig ka simbahan, maunay mga simbahan nga di gyud makatabang sa tao. Kaya ang tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao, mingtabang ang maong simbahan sa tao aron mahimong buutan, mahimong matinud-anon, ug mahimong matarong, ug mahimong balaan. Kay mo na'y tinuod nga puti ug tinuod nga relihiyon nga giskutan sa Biblia. Pero kung sa imong pagkabana wa kay batasan, sa imong pagkaasawa wa kay batasan, sa imong pagkaginikanan wa kay batasan, sa imong pagkaanak wa kay batasan, bisag pasanon pa nimo ng imong simbahan, bisag imo pa ng idulog, di na mo'y makaluwas nimo. Nya, kabalo ba mo, ang tao nga way batasan sa iyang balay, ipakita niya nga maayasag batasan sa uban. Muna'y gitawag sa kalibutan nung hilason. Napag-iuban nga panultihon, wa gabae. Hipokrito kayo. Muwali-wali ka sa uban, tambag-tambag ka sa uban, unya sa imong Pinoy-anan, grabe de ka kasimang. Unya, sigig dapig og simbahan, wala di ito makatabang. Sumunay pinakabantayanan. Dapat ang simbahan nagtudlo gyud sa tao aron mahimong buutan. Nagtudlo gyud sa tao aron mahimong matinud-anon nga bana. Matinud-anon nga asawa. Mataro nga bana, mataro nga asawa. Maunay tinuod nga simbahan nga makatabang gyud sa tao. Unya, sunod nga mga ilhanan sa tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao, naghatag sa kanunay og suporta mga kaigsuonan sa pagtuo sa pamilya. Dili kay pasagdan ra ang pamilya. Ang tinuod nga simbahan nagpakabana sa kinabuhi sa tao. Dili lang sa usa ka tawo kundi dili sa tanang tao, but ipasabot nagpakabana sa kinabuhi sa mga bata, nagpakabana sa kinabuhi sa mga batanon, nagpakabana sa kinabuhi sa mga magtiayon, nagpakabana sa kinabuhi sa mga ginikanan. Diha gitutukan kanunay ang mga tao ug diha nagtutok kanunay ang mga simbahan. Kung naay mo simbahan diha, nagyun-uyunan ra mo kay naalagis balaod nga kung pila na mo katuig, 20 katuig na mong nagpuyo, bisan kung nag-live-in ra mo kay puro mo minyo, unya kasal-kasalon dayon mo, grabe na kasimang nga doktrina ug dili na kana tinuod nga simbahan nga makatabang kanini. Sunod nga mga ilanan sa tinuod nga simbahan, nagtabang sa panginahanglan sa lawas o sa kinabuhi. O sa may panginahanglan sa lawas, mga kaigsuonan, sa mga kakabos, kana bitang ang simbahan mo tudlo gyud sa pamaagi sa Dios aron ka panalanginan sa Ginoo. Sa ingon mahawas kas kalisod. Usa mas mga problema sa simbahan mo ni, nangita sila og mga misyonary, dayong ang mga nangita silang misyonary o kaha mga supporters para ilahang tigumon, para kunuhay ihatag sa mga tao, para kunuhay nakatabang sila sa ilang mga kabos, nakatabang sila sa mga kabos. Dili man na mooy gipakita sa Biblia nga ang paghatag mga kaigsunan maoy tinuod nga maoy epektibo nga pagtabang. Ang tinuod nga pagtabang aron ang tao makalingkawas sa kalisod, tudluan ang tao sa pamaagis Ginoo. Like example,
Ang usa ka tawo nga mananagat, bansay siya sa pagpanagat, bansay siya sa unsaon pagpanguhag isda, nya duna po say silingan nga sige po niyang hatagan o siyang kuha. Kanang iyang silingan nga iyang hatagan, like example lang ba ha? Sa inyong silingan, kumbaga, sa ako ning gipasabot kanang mananagat ba? Sa inyong silingan, kumbaga sa iyang silingan nga sigig dawat o kuha sa isda, dili gyud na makapanglingkawas niya sa iyang kakabos. Kay ang iyang nakatunan pagdawat raman. Pero kining tawhana nga managatay, nga kusog kay manguhag isda, nga master kaayo sa pagpanagat og isda, dili na ni siya muhatag ngadto sa tawo nga iyang hataganan, kundili ang iya nang ihatag, ang iya nang nakatunan, unsaon pagpanagat, iya nang mao na iyang ihatag katong iyang nakatunan. Sila nang duha mo'y managat. Ang mahitabuan na makalingkawas tong tawhana sa kakabos. Nakuha ninyo ang punto? Kung ang inyong simbahan nagsigi nagpakaon ninyo, nagsigi na og suporta ninyo aron paghatag og scholarship, naghatag og mga bisag unsa, wala gyud mo tudloi, kumbaga sigig dawat og mga pundos laing gawas, mga kaigsunan ihatag dito sa mga taong mga tapulan. Dili gyud to makatabang, dili gyud na makatabang nga pamaagi aron tong tawhana or kanang mga tawhana makalingkawas sa kalisod. Ang tinuod nga simbahan nga makatabang sa tao, tudluan ang tao sa pamaagis Ginoo. Unsa may pamaagi sa Ginoo? Dili pagdawat, kundi ang paghatag. Munang bless kayo ka. Nga dunay mga simbahan or nagwali o nagtudlo si moha sa pamaagis Ginoo. Daghang kayo mga tao nga nagtuo Ginoo pero ang ilang gipangita nga simbahan makakuha silang benepisyo. Di mo makalingkawas anas kalisod kung inana ang inyong gusto. Di mo ana makalingkawas sa kalisod. Kanang sige ra bitaw dawat, sige rag dawat, sige dawat. Kay ang gitudlo sa Biblia, dili ang pagdawat, kundi ang paghatag. Damor kang muhatag, damor kang i-bless ni Lord. Kabantay mo sa usa ka byuda sa bagong tugon mga kaigsunan, na usa ka byuda diha nga wa na gyud sila'y pagkaon gawas lamang sa jutayng harina o jutayng lana. Unya nangayo ang usa ka propeta miingon nga lutuy ko. Ingon ang usa ka byuda nga naato ko'y lana, na ako'y jutayng harina, pero ako tong lutuon ug among kaonon ug human na akong kaon ato, mga matay nami kay wala nami lain pang lutuonon. Di may kakuha og pagkaon bisan asa. Ang usa ka propeta miingon, lutuin lang ko aron ko makakaon. Og ang gibuhat sa usa ka byuda, gilutuan niya ang alagad sa Ginoo. O niya iyang nadiskubrihan bisag unsa kagamay lana, bisag bisag grabe kagamay ng harina. Sige ra sag kuha dito sa butanganan. Sige ra sag kuha mga kaigsoon, sige ra sag pagkaon. Wa gyud mahurot ang harina ug ang lana. Hangtod niabot ang pagkaabodansya sa yuta. Mao nang niingon si Haring Solomon, daghang kay mga tao nga walay hunong sa paghatag, walay tiktik sa paghatag, apan nag-anam sila nag-anam sila kadato. Apan dunay mga taong nagpugong-pugong sa angay unta nilang ihatag, nag-anam hinuon sila kakabos. Muna nga ang tinuod nga simbahan nga makatabang yun sa tao, nagtudlo siya sa pamaagis Ginoo. Dili kay mangita mog simbahan nga kaysa tong kusog kay manghatag, kaysa tong kusog na ay mga scholarship. Dili mo ana makakaton. Magpuyo mog baybay
O niya, mangita ra mo kinsa kusog tong managat o kusog manghatag, dili mo makalingkawas sa kalisod. Magpabilin mong kabus. Magpabiling lisod sa panginahanglan. Pero kung mangita mo o magpuyo mo sa baybay o niya, mangita mo o mga taong mutudlo ninyo kung usaong pagpanagat, makalingkawas mo sa kalisod. Mao na nga, mga igsoon, hisgutan gyud nato ning simbahan. Giklaro diha nga dunay mga simbahan nga wala magtudlo sa Dios. Wala magtudlo sa pulong sa Dios. Nagtudlo sa gihimo sa tao. Og ang tanan nga pagtulunan nga hinimo sa tao, dili nato makit-an sa Biblia. Muna kung diha sa inyong simbahan, wala gani na kanang mga pagtulunan ana, dili gani sa Biblia. Wala na gani sa Biblia. Dili na makatabang sa tao. Mo na nga dili mo ka tingala nganong daghang wala mabag-o sa inyong simbahan. Wala mabag-o ang kinaiya, wala mabag-o ang mga pinulungan, gamay nga bikil na. Dako na nga problema. Muna nga, akong advice mo ni, pangita mong simbahan nga tinuod nga nagtudlo o nagginabuhi sa Biblia. Kay mo na'y simbahan nga makatabang sa inyo. Oras sa atong programa, alas 9:46. Nang lano ko manamilit mga kigsunan, kay ugma, magandam ko sa ato ang flooring, kay naabot naman ang kabilya, simento, graba o kanang balas. Niya hakot po ko kanina og graba, crusher gyud nga gigamit ka graba. Salamat po ko sa Ginoo no sa iyahang pagtatiman, pagtagbo nining tanan. Nakita nako nga ang tanang tao nga walay hunong sa pagkinabuhi sa pamaagis Ginoo, gibless pag-ayo sa Ginoo. Og nasayod ang Dios kinsa kining mga tawhana. Kinsa ang mga alagad niya nga matinud-anon. Og kadtong mga taong matinud-anon, maura po'y makasinati sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ug mao nay akong nasinatian nga kung matinud-anon ka, hinumdumi ang ipasinati sa Ginoo imuha ang pagkamatinud-anon o usab sa Ginoo sumala sa Biblia. Ingon si David, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo. Maayo ka ni atong hingpit. Magambo ta sa dili pa ko manamilit. Amahan namong a Dios sa mga kagagahom. Salamat Ginoo sa imo mga pulong. Salamat o Dios sa imo mga mensahe. Salamat Ginoo sa mga pangutana nga di natagaan namong pagtagad og imo kaming gisuginlan, gitudloan karon sa mga mensahe nga kinahanglan ng masabtan. Bisan pa sa akong pagpamahulay, amahan, ubani kami. Proteksyon ni ang imong katawhan, amo silang itugyan nga na kanimo. Ubani og proteksyon ni, bantay sa imong gahom. Og ipadala ang imong gamhanang mga anghel, may magabantay ka namong tanan. Among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Oras na sa akong pagpanamilit, kini ang inyong isuon, Pastor Gideon maingon. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. See you next live sa atong programa. God bless.